Maayong buntag kanatong tanan mga kaigsuonan ko, no? Og mga kahigalaan diri sa Ginoo. Ngayong kabuntagon, magahimo na usab kita og live video no para sa himnana. Doon na kita'y makatunan, manghinaot sa bako nga makadungog og makapaminaw og makakita niini mao nga video. Matagaan tayo sa glamdag sa iyang salabutan ug mga dugang ang iyang kaalam. So nini nga kabuntagon, akong pagadalon niya kaninyo ang ining naisulat sa Roma City versikulo 13. Mo kini sulat ni Apostol Pablo sa didto siya sa Roma niadto nga time. So magasugod kita. Biingon siya sa mao nga bersikulo, unya ang maayo nahimo bang kamatayon? Alang kanako dili kana mahimo. Apan ang sala aron mapahayag nga mao ang sala tungod sa pagbuhat ug kamatayon, kanako pinaagi ni adtong maayo aron ang sala pinaagi sa sugo mulabi pa kapag ka makasasala. No? So, mao nang gipahayag ni Apostol Paul no, sa maong sulat niya sa Roma. Mingon siya, no? Pinaagi sa sugo mulabi pagayod sa pagkasala. No, kaya kasuguan man gud. Kung dili nimo matuman, makasala na gud ka. Bisan sa paglapas sa usalang kasuguan, sala na og naanang bahina nga nakasala na ka. Makahatag ka nagkahasol sa imong kinabuhi. Sa umauman gani, miingon siya sa unahan nga atong nabasa, no? Miingon siya nga, apan ang sala aron mapahayag nga mao ang sala tungod sa pagbuhat ug kamatayon. Kay ang tao nga aduna nay sala, nakasala na siya, pinaagi sa sugo, nagabuhat na siya sa iyang kaugalingon ug kamatayon. Kay ang tao nga magkasala, we consider siya na sa Bible nga patay sa sala. Buhi pa apan patay siya tungod sala. Kay nabilanggo man kita, pinaagi sa sala nga atong nabuhat. So padayon ta sa bersikulo 14, mingon siya, for we know that law is spiritual, but I am carnal, sold under sin. Hibalo kita nga ang balaod espirituhanon. Panmiingon siya, but I am carnal, pero siya kalibutanon. So, sold under sin. No? Apan ako lawas nun nga gibaligya sa ilalom sa sala. No? Sold under sin. Gibaligya na siya ilalom sa sala. So kay nakasala man siya, sama ra nga iyang kaugalingon na baligya na og dili na ikaw ang tagiya sa imong kaugalingon kundi ang sala na. Matud pa ni Apostol Pablo sa kuan sa mao gyapon nga libro no sa Roma, miingon siya nga kuan kanang ang sala kuno nagapuyo sa sulod niya. Unya, nagapakig-away, pinaagi siyang hunahuna, nagapakig-away, pinaagi siyang kasing-kasing, kay kung unsa ang dili niya gustong buhaton, maoy ang mabuhat tungod kay ginamanduan siya sa sala. Okay?
Sabtan ninyo? Okay. For that which I do, I allow, not for what I would that do I not, but what I hate that I do. No? Sumiingon siya. Kaya ang akong ginabuhat, wala ko ibalo eh. Wala siya masayad kung ano siya yung ginabuhat. Kay dili ang akong buot magabuhaton, kana mo'y na akong nabuhat. Wala siya kibalo kung ano siya katuyang nabuhat. Ginadumtan ko, kana apan mo'y ginabuhat ko. Dili ang akong ginadumtan kana mo'y ginabuhat ko. Dili siya buot gyud nga mobuhat sa dili mga maayong butang. Apan mauyang mabuhat tungod sa sala nga nagmando kaniya. So muna mga igsuon nga kuyaw kay si sala ug mao ni mupuyo diha sa imuhang kasing-kasing. Kay mao na lay muhari sa pagmando diha kanimo. Di naman kakabalibad. Oh, kining muni ampay si mong unod. Oh, muni buhata. Muna napangita si muna-huna, muni buhata. No, dili na niya mapugnan. Bisan ang iyahang tiil, ganuyo na og asa. O, dito ka kay ito ay mga maayo dito alang kanimo. Ganuyo na ang imong tiil sa paglakaw ngadto sa mga lugar nga iya sa sala. Okay? Sa 16. If then I do that which I will not, I consent unto the law that it is good. No? Apan kung ang dili ko buot nga pagabuhaton, mao ang akong ginabuhat, miuyon ako sa kasuguan nga kini maayo sa ato panganak. Kahibalo siya nga kining sala to sa kasuguan. Unya dili man mao iyang ginabuhat, miuyon dai siya sa kasuguan nga maayo. Ginabuhat miuyon ako sa kasuguan. So dili mga igsoon. Buot niya nga buhaton mao man hinuon ginabuhat. Wala siya mahiuyon, miuyon sa kasuguan kundi ang sala nga naglublob sa iyang lawas mo'y iyang gipuyunan. Wala na siya unsa pa to, sala na ba to, kasupak na ba to sa kasuguan. Kundi ginabuhat na niya tungod sa sala nga nagmando kaniya. Arito sa bersikulo 17, ingon siya din eh. Now then, it is not more I that do it, but sin that dwells in me. Busa karon, sige niya. Now then, it is no more I that do it. Busa karon dili na ako ang nagabuhat nini, kundili ang sala nga nagapuyo kanako. No, si sala ni check in sa imuhang kaugalingon, ni check in sa imuhang lawas, misulod siya sa imong kasing-kasing, ug mao na hinuoy naghari sa pagmando diha kanimo. No? Ano na murag kag ni-check in og kining lodging house na yun. Pagsulod na nimo, ikaw na nagmando dito sa kuan. Ang tag-iya sa lodging house, imo nang gimanduan, maigo raman unta ka nagpuyo dito, no? Kay ako sa kuan 18, kay ako nang hibalo nga kanako kung sayron sa akong unod walay nagapuyo nga maayong butang. Nakahibalo na siya kung iyan sayron sa iyahang unod walay nagpuyo nga mga maayong butang. Kay ang buot nga ani aman kanako apan ang pagbuhat sa maayo wala din kanako. So iyahan ang kuan pasabot og maayo nga ang buot ania kaniya. Pero ang pagbuhat sa maayo wala
diha kanya dili na siya makabuhat og maayo. Kung dili si sala na nga nagpuyo diha sa iyang unod. No, diha sa iyang sulod. Okay. Now, 30. 19. For the good that I do not, but the evil which I would not, that I do. No? Kay ang maayo nga buot ko nga pagabuhaton, wala ko pagabuhata. Apan ang dautan nga dili ko buot nga pagabuhaton, kana mo'y akong ginabuhat. So may ingon ni Apostol Pablo. Subusa, man gani nga, atong bantayan ang atong mataglakang. Bantayan na itong atong mataglakang. Niini nga kalibutan na, kay kaning kalibutan na, mo kini training ground. Kanato. Dinhi kita ginasulayan. Ginasulayan ang tagsa-tagsa kanato. Marenta sa versikulo 20. Apan ang dili ko pagabuhaton, ang dili ko buot nga pagabuhaton, mao ang akong